Bisan ka nag-cut off na, bisan ka nag-cut off na siya, pero maghatag ang Ginoo og time nga i-revive tan niya matod pa sa Ezra. Na aron ma-revive lang yun ang mga nahibilin. Kay kung kitang tanan, mga walay nahibilin, mao nang giingon niya dito, maisama daw ta kita sa Sodom and Gomorrah. Naglagon ta sa Ginoo. Kaya ang Ginoo nangita kang Abraham kung doon nalay 50 sa Sodom and Gomorrah. Muna dalaygon ang Ginoo nga naay nagpabilin pa nato diri sa Pilipinas. Kadi dili ni laglagon sa Ginoo. Muna nga kamong mga naa sa balay karon mag-ampo gyud ta. Kadi ang Ginoo maghatag og time nato aron buhaton tani. Mo ni ang gingon dinhi about consciousness. Kanang revive kanang natay consciousness ba? Ang meaning sa consciousness, the state of being conscious. Kanang conscious ka ining mga nanghitabo karon ba nga kini prophecy ni sa Ginoo, warning ni sa Ginoo, matod pa niya dinhi, being in one's senses and aware of one's surroundings. Kanang consciousness, kanang pag-revive sa Ginoo, i-revive ta nga ang ato hunahuna ba, makahunahuna ba kung unsa ning nahitabo nato karon, nga ato ning bati, ma-sense nato ni ug aware daw ta nining atong surrounding, kitang mga Kristohanon nga kini prophecy man ni sa Ginoo, buhat man ni sa Ginoo. Matod pa niya dinhi consciousness, mental activity. Iyang i-active na pud ang ato ang hunahuna, no? I-active na pud na. I-conscious na diin. Matod pa niya kaning conscious is recognizing the existence. Nga kanang pagpadayon sa Ginoo ba? Kinahanglan ato nang i-recognize nga nuning gibuhat ni sa Ginoo unsa pa ba, napabatay time, napabay panahon ta natay higayon pa ba, napabatay paglaom. Muna giingon niya di conscious truth or fact of something, kanang kamatuoran yun o kanang mga tinuod gayud nga butang nga gisulti sa Ginoo may tungod ining pestilence. Matod pa niya, in the state of knowing that goes on around one. Matod pa niya, kaning unsay nahitabo daw, kaning consciousness, kanang pagkaibalo nato unsa may nahitabo ining panahon ni ngano maning nidangat nato ang pandemic. Mo na gusto sa Ginoo i-revive ta pag-usap nga kining nahitabo nato is ilhanan lang yun ni nga kanang gitawag atong senses ba, nga matod pa niya ang meaning sa senses any of the bodily faculties, may tungod anang faculties atong lawas, hearing, sighting o sight, smell, taste or touch. Mo nang gingon nga ang ato ang hunahuna ba nga din nakadungog ta ini, mao na yang gingon nakakita ta ini kay gisulat ni sa Bible. Or do kung siyempre nakapainamho kita kanang abot pa sa Ginoo ba nga di napati nato kining ato ang gitawag og senses atong lawas, ug natistingan na nato ning nang hitabo nga Ginoo nagtabang nato. Labi na nga di kining mga butang nga pulong sa Ginoo ato na ning na touch ba nga di nahibaw-an na nato ni. Mo na gitawag senses, kanang consciousness is senses, kanang ato ang pagbati sa atong lawas. Mo na gitawag og revive. Ang Ginoo maghatag og little revive nga kita mahitabo nga din ato na ning panumbalingon ang atong pagkakristohanon. Ato na ning tan-awon nga kung kita bagay tinuod nga Kristohanon. Wala yang gingon dito sa meaning sa revive, recover. Nga din maka-recover unta ang mga remnant. Mo ni kining pulong kining nahitabo nato para ni sa remnant. Remnant kanang nanghibilin ba? Ang Isaiah 11:11, matod pa niya, and it shall come to pass in that day that the Lord shall set his hand again the second time to recover the remnant of his people which shall be left from Assyria, from Egypt, from Elam, and from Patros, and from Kas, and from Shinar, and from Hamat, and from the island of the sea. Matod pa niya,
Muna gingon sa Isaiah, kita usama ta ka island na ining dagat, di ba? Mga tao sa mga island, bisan asa nga lugar, nga kining pagbalik sa ikadua sa Ginoo, recovery na ni. Kaning pagkuan sa tuwa ba, pagpahinumdum, kinahanglan maka-recover ta. Sa ato mga nangalagad, atong unang pagpangalagad, atong unang panahon nga gibaliwala lang nato ang simbahan. Gibaliwala lang nato ang atong pagdaig, ang atong pagkakristohanon, ang atong pag-adto sa simbahan, gibaliwala lang nato. Abi nimo ang usay sala sa mga kristohanon, adunay tulo ka sala sa kristohanon nga wa pagyud na mahitabo sukat pagyud ang pagtukod sa kalibutan. Ang pagtuo dunay usa ka pastor nagwali sa YouTube, ang usa daw kasala sa tao ang iya dang kinaiya. Ang iyang kagalingon, no. Ang sala nato abi nimo unsa? Ang una, ang mga pastor nga diwa nila ilang nga sila is a messenger of God, of the truth. Nga sila pinadala sa Ginoo pagsulti sa kamatuoran. Ug ang ikaduha nga din ang adlaw sa Ginoo, wala nila tahura. Wa nila ilha. Ug ang ikatulo ang balay sa Ginoo, wala nila tan-awa nga unsa ning balay sa Ginoo. Nga din ang nagpuyo ini ang usa ka huliwan ug God. Ang balay sa Ginoo mo na ang kingdom sa Ginoo that cannot be shaken puhon. Mo na yang gingon dito. Mo bitaw na ningon siya dinhi katong mga taga-island, mga nabilin nga mga katawan sa Ginoo sa island kita, island of the Philippines. Nata sa Pilipinas na ay nangahibilin. Sama nato nahibilin ta. Sa unsang paagi nahibilin ta. Kini ato ning isgutan ni mga nahibilin ha. Ingon pa niya din sa 2 Timoteo. Kining 2 Timoteo, naghisgot ni sa mga taong nahibilin. Matad pa niya din sa verse 22, chapter 2, verse 22 to 26. Flee also youthful lusts, but follow righteousness, faith, charity, peace, with them that call on the Lord out of a pure heart. Anong gingon na? Palayo ka mo sa batan-ong kaibog. Matod pa mga batanon na, ang tiguang, di naman ni kayo maibog. Pero kini mga batanon. But sundan ninyo ang pagkamatarong, follow righteousness. May tungod sa pagtuo, sa paghigugma, o sa kalinaw. With them that call on the Lord out of the pure heart. Ni ato kanila nga di nagtawag sa Ginoo gikan sa putli nga kasing-kasing. Mo bitaw na kung magsampit ta sa Ginoo kinahanglan putli atong kasing-kasing. Kung putli mong kasing-kasing kinahanglan ang faith, charity, peace na ani mo. Unya kung naama na nimong putli kasing-kasing, nagpaila na nga din ikaw ni palayo ni ining batan-on nga mga pangibog. Kasagaran mga batanon aduna gid pangibog. Sa verse 23, but foolish and unlearned question avoid, knowing that they do gender strife. Matod pa niya, ang mga pagbinuan o ang walay pagtuon, may tungod anang question, i-avoid na. Matod pa niya, knowing that matod pa niya, the gender strife, nga kana, makahimo lang na nga din, makapasakit sa mga tao ba, kanang sige kag pangutana. O bito na nga, dapat lang maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Kunya ka ng pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, mo nang gingon ang mga magwawali, mo ginay musulti sa kapanturan, aron wala na dagat pangutana. Sa verse 24, and the servant of the Lord must not strive, but be gentle unto all men, up to teach patience. Nga din ang mga alagad sa Ginoo, dili na siya mga ningkamot jud, kundi tanang magmaayo siya sa tanang tao. Nga din siya maayo mo tudlo pinaagi sa pagpasensya. Sa 25, in meekness and instructing those that oppose themselves, if God peradventure will give them repentance to the acknowledging of the truth. Nga matod pa niya, kinahanglan manudlo gani daw kanang mga instructor, may tungod katong ni-oppose sa ilang kaugalingon diya sa Ginoo. Kinahanglan magmaayo sila, dili sila maghimo ng peradventure will give them
repentance kanang aron paghatag nila sa pulong sa Ginoo, maghinulsol sila o mo-acknowledge sila diya sa kamatuoran, moila sila sa tinuod, and that they may recover themselves out of the snare of the devil, who are taken captive by him at his will. Nga din aron sila daw makarecover, nga matod pa niya sa ilahang kaugalingon diya sa litag sa mga yawa, nga din sila gibihag lang, nga din aron ang kabubuton sa Ginoo mawala. Mauna nga ayang gingon nga din matod pa niya din kang Timoteo, si Apostol Pablo, nga din si Timoteo, kanang batan-on pamanggod si Timoteo, gingon siya nga gawas anong pagka batan-on mga pagpangibog nga kung tudlo ka tudloi uban ang pasensya lang kay kabalo kining batan-on nga din magtutudlo adto sa mga tiguang usahay diri mo to na ako nakagigi ko ana mo na yang gitambag diri. Ang importante rin nga atong na may bawan nga aron maka-recover ta kanang youthful last sa kaminsahe sa tuwa nga din dili ta mangibog ini mga gitawag sama sa kaibog sa mga batan-on. Mo na yang gingon dinhi nga matod pa niya dinhi sa 26, that may recover nga matod pa niya out of the snare of the devil, kanang mga snare sa devil, kanang batan-on nga mga pangibog, kanang mga batan-on magsuroy-suroy pa, maglaag-laag pa, wanang kingon sila na snare na sila sa evil, kanang mga dautan nga mga gihimo diri sa kalibutan nga aron ang tao mawala sa kabubuton sa Ginoo. Mabita na importante nga din kita may balo ining gitawag kung kinsa tong na-snare. Ecclesiastes, adunay gisulti daan ni Solomon may tungod sa Ecclesiastes. Chapter 9, nga din ato naman yung giisgutan na itong unang panahon. Ingon pa niya din sa chapter 9, verse 10 to 12. Nga iyang gingon din niya, whatsoever thy hands find it to do, do it with thy might. For there is no work, nor device, nor knowledge, nor wisdom in the grave. Where thou goest, I return, and I saw under the sun, ingon pa ni Solomon, that the race is not of the swift, nor the battle of the strong, neither yet bread to the swift, of the wise, nor yet riches to men of understanding, nor yet favor to men of skill, but time and chance happen to all them all. Sa verse 12, for man also knoweth not his time, as the fish that are taken in an evil net, as the bird that are caught up in the snare, so are the son of men is near in the evil time when it falleth suddenly upon them. Muna yung gingon sad, yung kanang mga gitawag og skill nimo diri ang imong ka-bright, ang imong mga pagkadato, ang imong pagka-wise nga nakakaplag kag dagkong mga butang dis kalibutan, mao nang nakita ni Solomon. Ingon pa ni Solomon, usa lang nakagitawag og litag sa mga tao. Nalitag lang na sila kanang mga bright nga diin gusto pa manarbao diri. Mo bitay hinungdan niingon sa dinhi kung usa imong nakabot sa imong mga kamot buhatan na kay dito sa lubnganan wala nay mabuhat. Pero kana iyang gisulti kana imong gipangbuhat kana mga skill kana mga pagka-bright nimo tanan nga imong nabatunan dis kalibutan usa lang nakalitag. Gilitag lang ka kay ngano man nakalimot man ka sa kabubuton sa Ginoo. Mo bitaw na ningon si Solomon sa chapter 12, remember the Creator in the days of your youth before the difficult times to come, and you will say, I have no pleasure in him. Wa daw kay kalipay nini tanan kanang mga dato. O sa tinuod lang sa diya nga mamatay na sila, dili na sila malipay kay ngano man ang ilahang mga kwata, mga salapin nila, dili na sila kapahimulos, tinuod yun na. Muna una moabot na nga gitawag nga ang imuhang panahon magkalisod na. Matod pa niya, hinumdumi ang Ginoo samtang batan ang pata. Muna akong gingon sa inyo, samtang naapatay higayon, pahimusla na to ni. Kung kwao na gani ni sa Ginoo ni pandemic, muna akong gingon sa inyo, pahimusla na to ni panahon. Kaya ang Ginoo maghatag ka natong time. Muna yung gingon din ang limitation sa tinuod lang, gisulti yun niya diri sa kalibutan. Fear and snare is come upon us, desolation and destruction. Lamentation chapter 3 verse 47. Mao gina ang atoa diri sa kalibutan, mga kahadlok na og kalaglagan. Mo inanato, mo bitaw na nga ang Ginoo niya ni siya din nga paghatag og eternal life.
Mo bitaw na iyang giingon dito, the last enemy of Christ is death. Ang iyang katapusang kamatayon, iya ginang buntogon ang kamatayon. Kay nag-promise siya, ni-ani siya aron paghatag og eternal life. Una nga naghatag og time ang Ginoo. Baka nang gitawag og revival o revive, resurrection na. Mo na iyang giingon dito, apan wa lang ang tao gyud gitawag og consciousness, mo na ang ibalik sa Ginoo. Mo na ang distraction diri sa kalibutan na mo niya. Sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 3, na ang tao mingon na, for when they shall say peace and safety, then suddenly destruction cometh upon them, as travail upon as a woman with child, and they shall not escape. Mo bitaw na nga, kumpiyansa lang ka, mingon ka, kalinaw bitaw ron. Mo bitaw na, pag gumanin ng COVID naman tayo kalinaw, pasaya-saya ta. Unya na ay mga safety, pero mukalit lang ang distraction. Anang distraction nga atong mabati, abi nimo sama daw sa mga babae nga talianak. Ambot lang kung tinuod ba ning babae nga din pait yun ning mga talianak. Ako murag nakakita na ko kay naman ko misis. Na din nasaksihan yun ako na siya, nagpait yun na siya. Kay gisulti man po ni Jesus Christ o gisulti man po ni sa pulong sa Ginoo nga din una na ang distraction ato nga din gusto nat ng mga anak pero dili. Mao na kung ikaw dili maka enter ining giingon sa Ginoo nga time, mo nang giingon ang imong distraction nga din gusto ka na unta mahuwasan pero dili di nagyud ka mahuwasan. Mo nang distraction kay talianak man lang. Mao sad na karon kita o tanawa ron ang mga tao karon nangandoy na nga unta mahumanan ni. Kay ngano man siguro ang uban kay walay nag-comfort dalay ko nang Ginoo nga kamo gi-comfort mo na ayaw mo kabalaka kay dunay pulong nga gi-comfort sa tuwa nga din kung unsay may tabu ini. Mo na kung once gani mawala ni ang Ginoo naghatag og gamay time nato. Mo bitaw na importante magbantay taning ato ang kinabuhi. Ingon pa ni sa Lucas, ingon pa ni Jesus Christ sa Lucas chapter 21 ha. Kay basig unyag dili ta kabantay. Lucas chapter 21 verse 33 to 38. Tingnan pa niya din niya, heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. Ang langit ug ang yuta mahanaw, pero ang pulong sa Ginoo di gyud mahanaw, sa ato pa mahitabog yun ni. Verse 34, and take heed to yourself, lest at any time your heart be overcharged with surfeiting and drunkenness and cares of this life, and so that they come upon you unaware. Anawa. Matod pa niya, pagbantay ka mo sa inyong kagalingon, base ang panahon mo abot diya sa inyong kasing-kasing, nga din ma-overcharge mo. Kabaw mo ma-overcharge? Masubraan ba og charge ba? This kalibutan. With surfeiting. Okay lang ning undrunkenness, masubraan tag panginom. Ang kuyaw din kanang overcharge ta with surfeiting. Kabaw kung saan ang surfeiting? Kanang surfeit and oversupply. Kanang nasubraan ka ba sa tanan mga gamit babutan? Munang mahimuot na sa mga butang, wala ka kahinumdum sa Ginoo nga dahay na ipangsimba kay ano man. Matod pa niya din sa dictionary, an oversupply, ikaduha exist, kanang nasubra na ba? Nga ang imo ang kinabuhi murag naa na tanan, unay nag-exist pag yun. Matod pa niya indulgence, nasubrahan. Over-indulgence, nga matod pa niya in eating and drinking. Kanang indulgence, kanang nasubraan ka sa panaon, kanunay lang ka mangaon, inom, ana ba mga Kristan karon ang labi na ilang mga simbahan na doon sa mall, tungunang panahon, apirting panaon dayon, mangaon dayon, ana ba? Wala yang gingon, pagbantay ka mo sa inyong kagalingon. Nga matod pa niya, basi unyag, mabot ang time sa inyong kasing-kasing, be overcharged with surfeiting and drunkenness and cares of this life, so that they come upon you unaware. Nga moabot ang adlaw, awa na lang hinukag kay balo.
nga diin niabot niya para ini ato ang pestilence. Wata kay balo kay kung naibalo pa ta mag-stock tagdagang mga pagkaon sa gawas. Magtigom na unta ta, magbuhat na unta ta alkansya pero kay wa man ta kabalo. Ano mawa man ta kabalo kay na overwhelm na ta, na overcharge ta. Nagpasagad lang ta, ang atwa uldo kaon lang pero pag-abot na ron nawa na napugna na tantanan. Mo na iyang giingon dinhi. Basig ma, hitabo nga unaware na lang ka sa pagbalik sa Ginoo. Matod pa niya dinhi sa 35